Ay, kasakto jud kayo. Kaning isa gid akong nahon. Palihog lang ko survey diri boss. Kung mao ba ni. Anak man ako na! Ditsa kang buwanga ka ha? Mabuto na. Buto gini karon. Palayagan niya. Sukol mako. Sakto kayo. Gwapo kay manok diri aba. Gwapo ning manok ka ba bulit. Pahit sa ni pangsabong ni. Pahit sa ni makasabong na gyud ko ani. Dong! Palihog og lawag dito sa manok, be. Oh, sige pa. Palihog buog butag tubig. Kay dirbe na to na ugma. Sige pa. Asa ang manok diri ah? Patay, ikawat siguro manok diri ba? Pang dirbir ba to ni Papa Ugma? Pa! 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 Oh, umanaglaw ang manok? Nawala man ang manok dito ah. Na! Unsay nawala? Pang dirbe ra ba na to ugma? Nawala gid dito no. Bisag atuon pa nimo. Ay pag binuwal ko diha, be. Nayate! Nawala gid ang manok. Pastilanan maura ba gito pinakakusog nga manok? Let's say gini mga kawatanan ni. Mutagam ra gini sa kuha. Tawagan na guna ko kumpare, be. Hello, Sarge. Na ako'y patrabaho si mo karon ba? Hello boss. Unsa man ang ipatrabaho nimo? Ipangawat akong manok diri ah. Ah, so kawatag manok imong gusto ipatira sa kuha. Oh, mauna Sarge. Masaligan makaka. Salig sa kuha boss. Kay wala pa ko nasipyan og tira sa tanan akong tirador. Pati gani mong asawa. Na damage. Oh, unsa to? Wala boss. Anak ko, pilay hatag nimo. Tayo tamil ang bala nimo. Basta sure lang. Tao ka na boss. Kay gitaya na gina ko shotgun. Murag kinahanglan na gyud nga naay mabinyagan. Sige Sarge, mauna akong ganahan nimo. Ihok ka na yon. Kape kape. Pulihok na ko. Karon, ganaan na po ko'y bagong misyon. Kinahanglan yun. Nga di ko mapalpak ane. Dong, pangitaan akong manok dito. Ikawat gani pa unsa man ako ni pagpangita. Makita mo na di ka mo lihok diha. Paglihok na dito. Sa muka ni oy sige. Pagkapinig pagdali ha. Ay sige, tanga. Tik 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 tik. Pre, nag-unsa man gadiha? Tik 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 tik. Nangita ko sa manok, pre. Ay ilaha ditong manok. Kita kag manok diri, pre. Ah, wala biya pre. Asa man jud tong manok ka, oy? Sabayan na lang tiga pre, pangitaon na to. Hoy! Kani. Boss! Na ako'y duha ka bata na nakitaan dere. Bawa na ni target? Mauna na boss. Siguraduhan lang yun nga mapatay na nimo. Sige boss, tiraho na ako ni. Ay, kasakto jud kayo. Kaning isa gid akong nahon. Pre, naunsa man ka? Pre, murag gipusil ko. Mahala na ka na pre. Boss! Patay na isa, boss. Pero nakasibat ang isa. Okay ra na. Ang importante na isa na igo. Boss! Palihog lang ko survey diri, boss. Kung mao ba ni. Sige, wat na ako dira. Kaserbihon ako na. Sarge, asa man kawatan? Boss! Kwarta sa siguro na. Sa kwarta, way problema. Diha, jud ko believe nimo. Tara na. Gusto na ko makakita. Boss! Mauna na oh. Asa na? Turo oh. Anak man ako na. Wala ka nagingon, boss. Nga anak mo na. Pandamay ka. Yulo na ni mo na. Wala naman, boss.
kilid na. Buhay pa man na. Pa! Tabang! Ay, litsa kang buwanga ka, ha? Layaga niya. Mabuto na. Buto gini karon. Pag di ka mo sibat sa kong pananaw. Layaga niya. Sukol mo ko. Oh, madala ra mo na itong istorya, good? Ana ba? Di ka mag-aigai ka. Ang atuwa di research, magkasinabot rata. Buisit ka ba?